pag-ampo, alang sa mga nawala sa dalan sa pagtuo. Amahan namong tanan, mandiluyon ug manggihatagon. Hingpit nga gamhanan, akong giampo amahan. Kamong tanan nga inyong binuhat, kasuliatan ni sa among mga kalapasan ug mga sala. Sawa na mo pagpakabana sa inyong kaayo, sa mga grasyang nadawat, sukad pa sa sinugdanan sa among kinabuhi. Sa kaluwasan, nga among natagamtaman, sukad pa kaniadto. Daghang salamat Amon. Gihamyo ako nimo karon higayon na ang pahayag nga unta among matagamtaman sa kanunay. Kinipad ang akong giampo alang sa mga kaigsuonang nahisalaang gikan sa maayong dalan. Tutuloy sila Ginoo. Ikatah ang ilang mga kasingkasong nga unta mahibalik na sila kanimo. Patagi sila man panguna-una aron piliin nila ang tama, dili ang mga naro. Yung mabarog sila sa kamatuoran, ang dili magpadala sa mga bakak. Nga dili mo tago gikan sa mga hagit ug kahadlok. Hinuon mo pasakop sila kanimo ug magpailangaw mo sa imong pasyon ug pagpanalipod. Pinaagi sa ilang pagtuo ug pagsalig. Tutuli ang mga kaigsuonang nahisala ang Ginoo. Aron kanunay nga magasubay sa tamang dalan. Ug mabaton na nila ang kaluwasan dinhi sa yuta. Gikan sa mga temptasyon sa pagpakasala. Gikan sa kadaot, disgrasya nga himong mahiaguman. Gikan sa mga panulay nga magtuklid kanila sa ilang pagkatukan. Giampo namo Ginoo kining maong kaluwasan. Hilabi na ang kaluwasan nga mahimo namong dawaton sa panahon nga wala na kami dinhi sa kalibutan. Hinaot dunggon mo kini pag-ampo ug hikapon mo matag usa ka namo nga maminaw ug moduyon sa maong panalangin. Lig-una, lig-una kami taliwala sa mga pagsulay. Hayagi sa panahon sa kangitngit. Gaksa sa panahon sa kasubo. Hawasa gikan sa mangitngit nga gikahumutangan. Amahan, pasaylo kaming tanan nagagaka kami nga mahiluwas nga mahiuban kanimo samtang nag-iginol dinhi sa yuta. Sa tanang panahon, ikaw ang among himayaon amon. Tungod ka ikaw lamang ang imong Diyos. Sa tanang higayon, buot kami magpasakop kanini. Tawata kami ug amkuna. Gikan kami, hilabi na labaw ng kinabuhi. Kasamtangan higayon. Amen.